taubos. Masaligan kayo. Okay ah. Panahon na para suwayan ang iyang gihatag nga tao ug masaligan ba. Hello, Lubos, usa may ato. gusto na ako na imong patyon karang dayon si Taburnok. Hapon man kayo, boss. Ugma na siguro. Karo, balibaran ka. May tawagan ako si Butchok aron masayran. Hello, Butchok. Oh. Asa? Sagara kayo. Balik sa signal. Sige, sige. Okay, diyan na. Laro ng tingog nimo. Agoy. Balhin. Dito sa may buntod, oh, tro. Nara. Diha, nakita na ko. Sige, sige. Okay. Okay, tinaw na. Lubos. Nya. Tatawagan na nimo. Basta ako makuhag taubos. Masaligan kayo. Okay ah. Masaligan ba? Nagibalibaran ko. Laro mo yung pinataos ko, ah. Kinahanglan imos niyang pasabto. Sige. Maaya.